Good morning, good morning, good morning. Happy Monday sa tanan. So karon na po ang adlaw sa ato ang mga sugod bitaw sa mga kasinatian, mga gihimo nga mga kahibulong butang karon nga semana taman sa Sabado kay gahapon nagsimba man ta. So natuo ko nga karon na po nga bag-o o another nga semana tuo ko nga taman sa Sabado natay mga kahibulungan nga masinati sa ato ang matag usa karon, no? Mao na hinungdan nga pag Domingo tagaan ginatong panahon o higayon ang atong buhay na Dios tungod kay ana ani nga semana dili ko motuo nga dili ta masipyat mapakyas masipyat kita. Mao nang ikaw karon nga nagtan-aw dili aksidente nga imo ning nakita, no? Tungod kay kabalo ko ikaw nasayod kung unsa ang atong mga pagkukulang kapakyasan ug unsa ang mga kahibulong butang nga atong gipasinati sa atong buhi na Dios sa atong matag usa nga kinabuhi. Mao nga kung naganahan ka ani paki-share at paki-subscribe, paki-follow para makakita pa ka sa mga sunod nating mga palabas o mga programa. Wow! God bless. Love you all. Bye-bye. Happy Monday sa tanan.